Rigat laki din at lumugan ako sa malam. Katutit tao. Sa bagay, panagro-orang naming lagi tinaggapoy ti trabaho kan eskwela. Ha? Ni Brenda? Brenda! Brenda! Mapit lang! Ha? Anya ti bagam? Taka di ti lalaki anang iso katam kanyak. Juan! Siyak! Pasensya kan pare. Saan na kan ngayayatan ti asawam? Ala, hintan Brenda. Di mo dangran ni Rene. Saan kan nga ayatan? Naawatan? Yung agasawa ta! Saan ka nga rudan nga ayatan? Di mo ipilit tabagim. Anya laki din. Ala, intan Rene. Brenda! Brenda! Mapit lang! Brenda! Nailiwliwag mo mo't siguro ang tinapasamak anak ka. Masakit lata, nana. sus, waksi mo, ti sakit tinaka mo. Bay amon de karanggan yang asawa. Laki din. Ne, Na, adag tuk-tuk tao. Siya kung tumangilo ka titirin daw, nana. Nestor, Brenda. pangasim tapas dragan naklakay. Oh my God. Sumrak ka. Ha? Brenda! Siya nga paiso nanang. na, masiko ka. Nagtakalan tatyan ma. Dandan ni kan sa mga aganakan. Wan tatang. Kat kabulanak itan. Anyaman nga oras kat aganaka kong. Ay. Kat, apay nga raw ganda ka ditoy. Wananang, pinanawan na ko ni Rene. Aniya? Karanggan niya ka talaga. Ito na pinanawan na ka niya lalaki. Sa kaagsubli. Nanang. Tatang. Pang-asyo. Ikam tayo kumaitim maikaduagon daway ni Brenda. Wan tatang, nanang, ikarik. Saan kun nga ulitan tinaramid ko? Kan ay ayatag pa'y lagayam ni Nestor. Oras siya, tatang. Nanang. Ay, ayatik lang tati asawa. Ay. Isa o pakawanag. Kasta lang ti kalakanaking ka. Ti magpakawan ni ti asawa mamang lilito. Nalaki na. Agmauyong ka, Nestor. Agmauyong ka. Lakay! Kasaon ta anak mo. Tama nga, numahay plano. At tinauras. Nalaki na. La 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 la. Kustong baby ha. San ka ngagsangit uwing? Anya ngay. Naragsak ka. Nga gawawin iti saan mo mutaputan. Tatang, lagbalin mo tan alapatig kanya ni Bibi. Napati. Orasan asyak ti amana. Ay, unay kita kinamag mo. Anak ko. Ni, da kayo magayam tatang. Ta nagkakungagsang sakit ti anak ba? Ni magayam dito. Di mga wawin. Di ta anak ba? Napanak namin nag-CR tatang. Tatang, pang-asyo ah. Alam mo to yan ni baby, tamapan kan iti trabaho lakay. Rumbag lang nga si kati mga wawin. Di ta anak ba? Sige nga rod bakal. Inakon. Tatang, panawan kayo pa. Nagbutin. Ijay talo ko. Saan pa kini? Nagadumada na bulong tinaragrag iti paraangan. Agwalwalis kayo mo iti paraangan nyo, nana. Wow, tapuorak inton madam dagiti nagango abulaw. Ay, wan gayam, nana. Adamot instant nga apo ko yo. Ay, won nga raw balasang ko.
Nga manyangay nga raw, adaditan. Aklunon milatan tawan mo't basol day ubing. Ay katuan anana. Masya naklagamin ija anak ko. Gapoy ti pananglipot ni Brenda kan kuana. Ngam nagkarimot kit di ni Brenda adinan ulitan ti inaramid na. Sapay la kumaa. Tamatungpal na ti Karina. Ay na, malay awak ang kanak ko. Maikat yung banog ko. Nagdaras nga ron nga aglabas ti Aldaw. Dakilan ni baby lakay. Kunyaron ba kayo? So magmamanulang na bulan. Makatawan nan to. Wala kay. Kati pagyamana. Mariknak ang napakawanda kong dananang kantatang. Kituan mo ngamin bakit? Kung naktumot ang napakawanda ka. Kanya laki din na yan. Iso pa nga si ma. Saan mo nga ulitan tinaramin mo, ay? Wala kay. Ikarit. Saanin ang maulit. Promise. Kanya lakit din. Atin, ba, makay, ayaw ka talaga, atin, ba, nalaki dito, apo ko. Ay, unay ka tayo tuwing aglulon aya. Nakaragrag sakda. Ay, what it ay, una, tani makaparay awa talaga ito apo ko ta. San ay apo ko? Na, kasla maawatan naman. Kung nagtumong kami, maawatan na. Tatang! Ay, Siya kundi makita kini baby. Nakaluto ako. Ingay mga nang. ay, kaya nagigitan tayo na anak ka. Mangan kayo latan kini nanang, tatang. Kaurayat ni Nestor. Agidan kaming ton, ang mga. Ay, no. Lakay, kaya't kukumaman ng tagtrabaho. Uray ka dakal matan ni baby. Mabalinan a panawan. Anya? Un, tati masweldo. Iso ti igatang ko iti masapsapol ni baby. Gatas, diaper, kanda dumapay. Mababainak ngaminang kan kalakay. Sikati nang ibaklay iti responsibilidad jay ama ni baby ng awanan bain. Ay na bakit? Sana parikod day ta? Anya laki din na yan. Imbilang kong kaspagpudno ka anak ko ni baby. Patpat unay ni baby. Amok day ta, lakay. Ngam numabalin, palubusan na ko mga agtrabaho. Ta talaga ang mababain ako. Nang runa kadananang kantatang. Ay, Alan kay, palubusan na ko. sila. No isote ko lang deso. Ay nagyaman na lakay. Wunan. Laki din na yan bakit? Maturog tangarudang. Tamasapa akong agreing inton bigang. Tamapanak iti sigod ang nagtrabahwak iti. Takasaritak ni boss. Barang kayat na pa nga agsubli ak nagtrabaho iti grocery na. Maturog tangaruday. Arako ba naman mga rugbakay? Bayat ti pangaturog tanya. Ay katuan alakan. Kanya laki din. No kasta, agtrabaho ka man ay. Wala nang tapno matulungak ti asawa. Nang runa kadagiti kasapulan ni baby. Ala basta. Nagsaritaan nyo na itaabahan nag iti asawam. Wala nang kat imanugot mo't.
Isong ano sa nyo pa'y laang awiran ni baby Wow, sana parikot na ita. Aniya laki din. Nagsingpot to pa iya apo ko. Ay naagyaman ak unay nanang. Apay pinalubusap nga trabaho di asawa. Tapno matulungan na ka, no, tata? Uray saan ko man? Nga mababain ka, no? Ay, matanagan lang amin anak. Ang magano ulitin naman hindi inaramid. Di pa naglipot na king ka. Saan mo siguro, tata? Ta nagkarimot adinan ulitan. Ay, sapay lang ko magaroon. Takari saan nga itayab di kali. Nalaki day. Kahit maisalat saan to na mag-aaway. Nagrigat matan ti agsada iti lugan. Hello, miss. Ay, hello sir. Si Kamagayam. Inal daw samot ti panag-grocery iti pagtrap-trap ako. Hinapod na. Uray awan ti katangag. Kapilitan agumata nga, tapno laeng makita ka. Anya? Di nakman angawin akasta, sir. Pudno ti magbagak. Nagado ti awit mo. No kayat mo. Itulod ka ni Jabalayo. Ay na di nakangawin, sir. Tatalagang agpaituluda. Nang runa ko nagrigat ti agsada iti pagluganan. Sa anak nga gang angaw, anya lakit tinaya. Mala, umay ka. Tamapantay dyan nagiparking nga kitilugan ko. Addakan ba kayo? Masansan man ang amalado ka sumangpat, Ay, wala kay. Kanayon ngamin nga ado ti customer mi. Sayang mo't no ag-close kami adagos. Kastaya, mala, ingka nga rodan nagpulis lamangan. Inururay ka taggidan ta. Ay ikwan. Nanganakon. Nagpakan ngamin ni boss. Kasta, Ni baby, nakaturugan. uy, pinaturugan ni Nanang. Aday di silid da. Saan ko nga rodin nga alaan? Sige, mapanakon iti silad na. Nabano ka, kaya kunta ginana. Makadlawa ko na. Kasta man, ti ka na yun nga ipambar akas idi. Ay, sapay la ko ma. Ta saan man ang apumudno ti atap ka. Agar mo sar ka ba ya? Saanan, tamangan numaladaw mga anak ton iiling. Nasa papay mo? Nala. Sumango kan di talamisaan. Gidlat sarak ta makanta. Kuna lang nga rodin nga agdardarasak. Dagulit ka. Anyalakit din ay. Mala, ingka nga rudan. Ayong gayam, birthday ni boss. Mapan kami kano ijay balay da numalpas ti trabaho me. Anya nga oras nga agawid ka. Depende. Agawid ak tulat ta ka di. Anyalakit din ay. Sige, inakong. Nay, apay, saan ka sumrak iti trabaho? Anyat orasan? Nana, sana nagawid ni Brenda. Aniya? Ay, sa dino ay tinapananda. Tipakanan ay di kalman. Kat mapanda ka nung makibirthday kini bus na. Aniya? Ay, sa balay, ti agparparik na kanyak anak kaw. Ang mga no, aramida naman ang tikas itinaramid na ide. Ay na, saan ko mga ananang? Pinakawan ko ni ditamaw. Ita, ramidin naman ay. Nya lagi di mo tangagasatan.
Ay, talaga kanyang di asawa. Inulit naman ito naramid na inay. Talaga sana nagawawin. 9 months later, ewan pa lang, may. Huwag nga ro, tatang. Talaga siguro kastoy tigasat ko. Panawan ti asawa na. Ay, talaga nga awan ti manaknakam na niya, babay. Di nala pinanunod ti anak na. Nukaano na pagkawan mi. Naglalaki man ay. Pligan. Sabay pa mo, di kasi ang klase ti babay. Huwag tatang. Ipamaysak lang yung atensyon ko iti anak mi. No paisan ang nagtaod kanyak. Patpatgag ti ubeng. Kasta, very good. Nestor na ka nga eh. Tatang, imunagaklatan ata nakalukat matiri daw. Brenda, Brenda. masikog ka man na si Mang Pait. Wala kay, tapi nanawan nakmanan tinakasikog kanya. Iso pakawanan nakadiya. Taawatan nakmanan. Ikarik, talaga sana na maulit. Promise lakay. Basta pakawanan nakadiya. Nagpos ko te rupa ma. Nabilaro na kari ta. Kari ka kari. Nga bawa mo natungtong pa. Kari nga intayap ti kaliya. Nya laki di. Pagluti ko na ni tatang. Awan na tungtong pala karim. Kari nga intayab ti kali. Isa pumano kan. Tadyak kaya atin ngagsubli ka pa'y kanyak. Kasano kami nga rodan iti sikog ko lakay. Ay, makamu ka mo't na. Ingkabirukan dyan na kasiugin ka. Hala, pumano kan. Tadyak kaya atin ang makita ti panag-group-grupam iti kaano man. Balang kantes a babae. Ala! Panaw! Oray kasanaw, ti kinasingpad ti maysa tao, at dalat na pagpatinggaan na. Hanya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Awan pa'y pasahero met. Aldawan. Makapaturog ti kastoy. Awan ba'y magdaan pasaheros mga padak? Ay, nakaapoy tagpasada ita niya. Anya ti pagluganak at tricycle? Ay, sus. Ay, aglogan ni Manang Bebang. Sikan ti mangitulog. Sikan na. Sikan. Kahit mo ti pasaheros. Uday tan ni. Ay, iso tinakapila na eh. Nay, iso. Inakinan ito to. Kat musika. Nay, apay asandak akayat nga itulod? Kayat yu ta idarong kayaw? Oy, Jerry, nagbuntog mo lang una yung ti panagmaneho. Kasla saan ka anangan? Parta ka mo't atanay, maladaw akong ijay atendarak abunyan. Ay na. Pasang at na ito kalsada. Ket no nagdagsen ka. Agreklamo ka? Ha? Ije sa balil ako man din nagluganam. Saan ka ngagsaong iti kasta? The customer is always right. Kaya't mau, tayo darong ka, ha? Ay, 40 ti pasahim. Anya? Ay, sus! Nagnginamatan, kanukin sila ang ti minimum. Asidagla ang ma, dito'y nangitulodam kanya. Ay, uray man pa'y asidag. Tain ako paramit amin day tatugaw ti tricycle ko. Double body kamit nga main. Ay, di mo ibagati kasta. Di nakuyawang. Ay, uyawan ka ayamat. Talaga met a double body ka. Oh, at ti pasahay. 15. Ay, kurang aday ta. 40 titad mo kanya. Lugi ak
Di mo ammo aya a PWD No, PWD. Ni, kasano mo ta nagbalin ka a PWD ngay manang? Di mo to mo lang maawatan no ibagak. Ah, saan ka matapilay? Wano tulang? Ah, kumpleto ka matitipan nagkita. Siyak ti makunkuna person without diet. Ah. Nawatam? Nawatam? Nagbit mo nga intulod ni Bebang. Ha? Saan ka man nagkatawa? Sika ko bakit tinangitulod kan ko na? Kat mo agururay kay ti buena mano a pasaheros mo. Ay na, nabanogak lang arudan anang itulod kan ko na. Inapanakpay, nalugi akpay. Anya? Kasano ko maanalogi ka ko na? Agasam man, nagkid daw iti discount. Gaputa may sa kano a PWD. PWD dahi dyan nakalukluk mag. Wen, kuna na, person without diet kano, iso a PWD. Ay, mabalinti kas taita panahunan. Huh? Jakton kayat nga itulod dahi a PWD. Uray anya pa iti mapaspasamak. Talaga saanan. Ni, nagadumagayam ti tao dito'y bunyag. Bunyag. Anak namin tibak nang di agpabunyag. Ay na, nagadot isagana da. Makitkitam di buo alitsyon, ijitang nga tila misaan. Ay na, nagdakulan alitsyon day ta. Ang imbitado ka kadimot laang. Masapol ayang imbitado ka. Siyak ngamin, imbitado akmare. Ay na, adula amin. Kalugaran tayo mo day tagpabunyag. Mala, umunag takit din. Tamang rugin ti panangan. Urayin nakmat abebang. Makan mo ka di amin dito inalam amakan, bebang? Apay kumaasaan, mabisinak. Sa anak anangan iti pamigat. Ngamen, iris-reserbak iti daytoy nga okasyon. Uray, ata naglukmag kamot latta. Saan ka man asuman na udita? Agtugaw taman. Mabit lang tamapanak pa'y mga la iti salad akanak. Ay kat iyalaan nak mga roden ay iti fried chicken. Anya? Kurang mo pa di tamakan nga inalam? Kat no saanin amalagto ti kabalyo day takanam. Iyalaan nak iti 5 a piraso a fried chicken Alaing kan. Nagadumatan? Mahal daw na. No nagplete ko may iti 40 pesos ni Manang Bebang. At ako mapangal daw ko. Malagip kong adda ka magpabunyag dito lugar tayo kay. Ikat no isudya na panan ni Manang Bebang at PWD. Ni ka, mapantamot na. Huh? Di ka lamabain. Apay, imbitado ka aya? Apay masapol nga imbitado ka. Ay katuan mat Mapantakiting. Saan ka mabiyag no puro ka bain-bain? Nagadobay mo lagaya matao dito'y nagpabunyagan dan Saan ka nagsao sa upay dita? Umay kagiting. Tamapantamanganan. Mabisina kon. Ay, kasla mabainak. Agda ako may pagbainam ko ma. Mabainak ka talaga pare. Agdatan dito uy. Apay, saan ka mabisin? Ay isa bagay. Imay tupay ni Bebang at PWD. Siyak tulakit din. Umay kagiting. Tapos magkita kayo kinabebang dito. Nagdras. Umay ka man ditaw. At daibaga. Anya ito na. Gayam mo jay naglukmag a babae amang mangan. Ha? Aywan, kumarik day jay. Bebang tinagan na. Apay ngay, nagaduki din ti kanon na. Ha? Itay ko pa'y asip-siputan.
Nakamanon asublian ang ala itilitsyon kaskada fried chicken. Kat, kitaan nyo mat ngamin di bagina, anana. Adawaem, tamangan numasubraan na kat ma-ospital. Mabainak mat ang mga nawa. Kita napanmanan ng ala. Aywan, ay, nusak nabsuga ko. Nay sauce, amangan numarbadye pagtugtugawan na aplastic. Sige laeng, agala kay ti karang. Nakaala ko. Nagpasimot dito inalam. Nayunang. Agsubli akto manan ah. Ha? Anya tinapasamak? Alala, at ang samot na atake jayan nay. Ayan ang kasama. Anay ko, to'y likod ko. Itaray tayo di hospital ni Bebang. Matayak sa matan. Bangkita kayo na, iti panginuganan tayo kan kuha na, itang di hospital. Ay, saan siya ka? Yan, pakpakawan mo't ano siya. Ay, mga anak laeng mat, anak katugaw. Ay, nadagsan ka ngamin una, iso na dadaon lang yung nagtugawam a plastik. Kasano anadagsan, basit laeng matikinan ko. Anya abasit lang. Kat no nakamano ka, sublian ang hala iti kanam. Basit laeng tikinan ko. O ayan nan nga, di panginuganan tayo kan kuha na. Ayon sa matado at adda tricycle na. Ni Jerry tada tricycle na. Siyak, saan ko tricycle di paspasadak? Oh, agtal na ka man dita. Ay, kasya nyo ka din ni Bebang, taitarayo iya ospital. Jerry, Ay, sana siya. Ay, sus, maplato pa yung tricycle ko. Sikan ah. kasuksukat ko lang ti daligya tricycle ko. Pero jikit di manay. Dua kayo na mangitaray kan kwa na. Ay, sus, yakla ko man imay dito. Sikan tumot nga man. Ni. Apa basulan na ay? Kasanungay ama ipanda ka iti hospital, Bebang. Kat nagdagsan ka mat. Saan da ka maawit? Maawit naktupay nila kay ko. Kat no nilakay mo, ah? Yung may dakmat bagkatanan, Oh, ada dua lalaki nga umay mangbagkat kan ka. Da kayo ka dito umay mangawit kan ko, na? Ay, natagsin aday ta. Sa pa'y nagkukutong kami. Agreklamo kayo pay lang. Di yung kadikasyan ti PWD akas kanya. PWD? Apay, kaano ka pa nagbalin na PWD, mat? Ay, basta PWD ak. Ay, bagkatan nyo kit din. Pare, si Kadya Ulo. Tasyak di sa ka na. Sige. 1, 2, 3, Ay na, nagdagsan mo. Ay, nahasan nakapulo sa may nga to. Ala, tumulong ako, tap numabagkat tayo. Sige, agbilang mo na yun. 1, 2, 3, Ay, sus, maidara mo, dumak pa yun. Apaya pinanda, ganda ngay, anay ko. Sakmatan, tinaigoyod nan. Anay! Aglisi kayo na. Anyamat na kito yan. Nagdagsan lang arudan na ito. Magpagkatan eh. Pasalsali kayo pa ilang mo dito. Ala, aglisi ako. Ay, matayaksan. Ay, sinibiyag ka pa'y, Bebang. Anya lakit din aya, danag mon aya. si Benteng.
Asi kagtan itayan di tricycle pangilugaran kag kuana. Di mo ko na adita tricycle ko ti pangiluganan tayo kan ko na. Ikaw na. Ay, maplat jay dalik ti tricycle ko Ay, nya kamutan. Panginuganan tayo nga rod kan kuha na. Isa na dita tricycle ko. Ay, saan na mabalin adito tricycle ko, mate? Agririyak ka ka. Ay, mataya ka talaga. Hindi dakla ka asyan mo. Paspasan matman ti ag-drive si ka. Tani agnangabit sa amot ang tibiyag ni Bebang. Ay na. Kat no nagdagsin mo't ngamin day tapasaheros. Ni, apel nga si Mardang, anya tinapasamak. Kun kat. Ay na. Naplatin na talaga. Ay sus. Nay, dua pa'y adalig tinaplat. Apay, asyak lang mo, tinapili o pangilugaran king kuana. Naglukmag lang arudan. Ay na, kaasyan tayo nataka din ni Bebang. Naplat jay tricycle ni Jerry. Kahit nasawan, maplat mo ito'y tricycle ko. Konsensyayo mutlaang numatay ni Bebang. Kaya't mo sa batan na kadyal alyana no marabyan kang agawin. Nya, matapang butbutang mo. Kada maturog kay tirabi aprusan na dagita sakam sana ibaga. Apay adinak tinulungan hindi nabiyagak pa'y kunana. Gusto na. Saan ako nabutbut na yun? Alam, itulog ko ni Bebang ay hospital. Ay na. Nagkarumat ng tinapasamak dito yung tricycle ko. Madimat nga gandaran. Apay, asaan nga gandar? Naplat lang mo da. Natokol to'y chassis na. Kitaam na Aywan, nagkaroon. Kan... Ay. Ay, sus. Nadadaal pa ito shock absorber na. Jay, tricycle ko nga eh. Na-overheat mo ti makinana pare. Ay, kunak no to'y tricycle ko lang tinadadaal. Napirdin to pa iti preno na kanyak. Ay na. Ay, kitaam di sidecar ti tricycle ko. Sus! Narigat na matarimaan na ita tricycle mo pare. Napirdi mo tin jay sidecar frame na. Sus. Agbayad na talaga na Bebang. Singirag. Yan lagi di mo tin na ito perwisyo. Ngayon pa ni Bebang kanta tayo pare. Anya nga iti ko na di doktor ko. Agbiagak ka di pa Agbiag ka pa'y agkisay kahit titimbang mo. Tapay. Na, tatamagang pa'y lang kat naglukmag ka lang arudin. Saan mo't unay? Ay na, aklunam ngamin ti parikot di tabagim. Tapno mabaliwam ti estilo, kan kaado ti ingkakan-kanan. Saan akton a PWD? Kaano ka ngamin aya nagbalin a PWD? Person with eating disorder. Siyak dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, si kamat gaya mayang. Unmare, umayak man mat agtambay dito itersenam. Maburing ak ngamin ijebalay mi. Sapay nagbara ti panawon. Ay, Trot.
Nagbara talaga. Nabara mo tita, di panahon mare. Urag tugtugaw talaan, kataglingling at tapay. Ay, naku namon, mare. Malaikan nakman kit di iti soft drinks mo. Kando a biskuit. Ha? Makain-inumak una yun iti nalamiis. Namagati karabukob ko, kapo iti bara na. Sige. Mabit lang, mare. Mare! Nay. Awan mata ni Mare Mayang. Kalat mata na nagpukaw. Kadno nasabat ko di kalsada, paawi din. Anya? Ay, nagloko matanda dyan, babae. Sana ba binayatan ti ininom na ang soft drinks kan kinanabis ko ngam nagawit kit din. Anya? Ay, napanag lang imisbo. Idag subli agad awanan. Ay nahamumutan ti ugali ni Mayang. Naglay ngagkikay. So siguro api manawlatan na. Takuna na alibre mo di ininom na. Kinan na. Ay, sana mabalin. Awan di kasi yan nagsaritaan mi. Manulang mitkid diti bayad na dayay ay ngam saan kumamata kas jay ati aramidin na. Ay, wud na. Imbaga na kumakingkangaw mo na. Na imbag gumamit no awan utang na dito tersena, nga madabay lang mat. Ay nay, so ti katidugan iti listahan dito Aya! Uwen sa ita, imay nagmerienda, sa di na pa'y binayatan, anya lagi din aya. Baka pa insulto mo din na ito babae. Asino man ang daytay ako, mare? Kahit ni mayang man mare, nagalas matandi ugalin na. Imay nagmerienda dito ay itinaminsan. Ngamsa na binayadan. Ay, diyak pa'y napuutan na pimanaw latan. Anya? Ay, unay daytan? In message ko iti messenger ngam katkatawaan na din ti chat ko. Sana ko na kikil na kanunday jay kanyak. Ay, anya mo ni Mari Mayang. Bumangkrap iti negosyo, no kastalatan ti aramiden na. Ay, Juan, naimbag kumaano awan utang na dito ngam adu pa iti saan na binayadan. Makapaasar met numaminsan. Abusado mat ako mare. Di mo pa ilang ay block iti messenger. Marwam day jay a babae. No shock. Jak pagtatakunan ti kumari akas kan kwa na. Abusado unay. Anya kumano in black na. Whatever. Asino man daytan? Kahit dayjay man abakla. Ha? Kunamlan no takkel ti negosyo na. Anya? Manulaang matibayad na nga ije meriendak ije tersena na idinaminsan. Awan pa'y sa nga gasot. Ngam no agtyak. Kunamlan no milyones ti utang ko kan kwa na. Anya? Sa ita, kundi black. Ha? Anya ko ma? Basit abanag, ngam ko namlan no big deal. Manulaang di kikil ko kan kwa na. 50 pesos, ngam nagado nga ibagbaga na iti messenger. Ay namayang, saan nga aming aldaw? Kat italag kikikil tamong maramidayon. Taamin tayo, kat adaan nak napakpakanin na. Dahito kumamot ati panunutam. Anya? Kas kalag bibiyag iti kikil lang. Nyalaki dek. Kay, kumusta nga'y? Nagbayad ka din ni Mayang iti utang na ka. Saan pa'y nga rod tanta? Ngayon bay akon. Tinapatag kat in-block ko niti messenger. Anya? Uray saan nga umayag bay bayad. Kan uray aglinipat kami nga kumare. Diyak lagi di pagtatakkunan ti kumare akas kan kuana. Ay, sa bagay mo't kindi Abusado met unay. Adala nga rodin ti sigod nga utang na, nayunan na bailaan. Sakit manginsulto bailaan, iti in-message ko iti messenger. Ay, una yun na Mayang. Talaga ang naglae ngagkikil na dyan.
Ngam di na mo'y panunutin ti tawa kikikilan na. Isu nga oray saanan nga umay dito'y tata. Awan bibiyang ko ken kuana. Oh, si kamot gayong kumare. Wan mare, imayak man, tapno pa syarak man, day ti bar mo. Ay, katuna. Ala, iserban nakman iti beer, kumare. Ha? Uminom ka, mare? Wala, isungarod nga imayak. Kan pulutan matan Danggayan nakit di ita. Taitalaang mat nga imaya. Katuan day talagayam. Anya lakit din. Kaslada inom mamita Awan, kumare, si kakit di mat. Katuwaan lang, adi, ako nada. O sige, mabiit lang nga rod. Taalaak ti order mo. Wala akong ibang ibigin. Dulo kong lilitaw ang buwan na Mala, agawid akon, mare, Ha? Oo, saan na kumamot akitaan akasta kumare. Jay ininong ta abir, kan jay pulutan, kikil kumutin, akin ka day jay. Anya? Saan abale, taaddalat at timalaklak wang tunggal rabi, anya lakit din, aya. Ay, si kamot, mare. Maalain akon, mare, agawid akon, sumarunukan tumutin. What? Ay! Naway saan nagangarod ani mayang kumare. Ay, huwag nga rod, mare. Kundi order iti beer, iti imay iti bar. Kung naklakit din, ano bayadan na? Ngam saan ma, takikil na kano? Ay, dilagbay ni tikas diya nga aramid na. Day talagi kikil da mo ng aramidan. Wan nga rod, naimbag kumamot nga agbalor laang iti sangag gasot dya in order na. Ngam saan ma, tanasurok alima gasot. What? Wan ata kung di order pa iti dua a klase a pulutan agasan man. Kam saan namot gayam abayadan? Ay, tawanan bain. Ay, diyak madescribe ti kinawanan bain na ni mayang. Wan nga rod, mare. Ay, ara-aramidin tayo amin na kabalan tayo, tapno laang makaganan siya tayo. Tapno adamay pakan tayo ti pamilya tayo. Ngam da amayang ay sos kaya kikikil ta muna. Nagmayat atong bang tapno agnakam abusado launay. Ay, pasensya dayjay amayang. Ngam saanan ang makaulit pa'y. Hello? Hello, mare, siyak day to, ini mayang. Ha? Apa nakaawag ka? Damagagla ko ma, no adda ka di tabar mo ita. Wan, adahak dito, apay ka di? Umayak ko ma, iso na laang tawan pagpasahit nga umay dita. Amangan numabalin apasahian na. Anya? Umay ka dito'y sa siyak pa'y ti agbayad iti pasahem? Kat ti kayat munto pa'y kat libre ti drinks kan pulutan mo? Ay, sorry, mayang. Ngam uray saan kan nga umay ta abusado kamat. Anya? Mapuypuyatanak dito'y bar tapno lang adabasit asumrek a kwarta. Ngam sika, day talag kikikil ti amom. Agbayin kamat basit Saan aga putag kukumari tayo kat abusado kamatan? What? Saan lang asyak ti mas asar iti kastang ugali ma? Ado kami, anya lakit din aya. Awanan mayang, awanan ti kumarim amang ikarkargin kagapo iti kastang ugalim. Anya? Abusado ka ngamin unay. Agasam man ngamin dayta. Kahit mo ti mapanijebbar ni Delia.
Ngam demanding ka pa'y abayadan na ti pagtaksim amapan. Nalabos ka mo turn. Anya ko ma, no sa anak nga ikari ako mare na. Kunamala no. Kinaman dahi tang ugalim. Si ka lang arudon tadda kang malina. Si ka pala ang tinakarit. Ay basta, uray sa anak nga ikarkari ako mare na. Taadulat ta ti mangikari kanya. Saan laeng nga iso, anya lakit din aya. Agawit kayo ka din, nana. Ha? Ay, uwan bayang. Agawid ako, unta dapat timapan ko aramidan ijibalay may. Kasta ka di? Nana, ang mga numabalin ti makigiddan ka na kayo. Ha? No aglugan kay iti taksi kat makilugan ako man. Ay, katuwan na. Awan parikot iti day tamay yang. Ay na, agyaman ako na nana. Mala. Bang para kang arunan iti pagluganan ta, tapno makaawid tamutan. Kasla ka alalayo ti pensyon yo, anana. Ay, isikakit di mag. Adda malabsan ta Jollibee, nana. Ang mga no adda subsubrayo dita. Uray tay kalakaan laeng amil ti Jollibee. Anya? Mangkikilakmat uray italaang, nana. Ala, ibagam iti driver tag drive-thru tayo, tapno awan makunkunam. Tagitaman, ay na. Agyaman ako na, nana. Ay, nanana, maruam da dya amayang nuwan kayo awan iti amin nga ibagbagan na. Ay, usto na jayan. No kuna na nga ulitin ng tumanan ay huston. Imbis kit di asyak ti ilibre na iti pasahe, isokit din tiyag pa ilibre. Ay, oo na yan. Ay, adda ayang amin di ba in na da dya ikat no awan mad, nana? Ay, binayadak lang nga ron ti pasahim eh. Ti kayat na, kat pakanak pa iji Jollibee. Ay, oo na yan. Hanggang man, talaga mo da dya mayang. Awan na talaga ti bain na. Da kayo pa'y katabagat tinapan na kinikilan ti awanan bain. Naglaing nga ron nga kikil, ultimo senior citizen, kat kikilan na. Anya lakit din, ayan. Namay saan na kayo nga rod, animay niyang nukas tanana. Wan nga rod, gamay na. Saan na maulit day jay? Abusado mat unay. Saan lang ada kayo a senior citizen tinagaramidan na iti kastanana? Ado kayo, malaksid pa'y kada kami. Ay, kastaya. Wan na. Iso ana irwamon iti kasjay nga ugali na. Nagpuskol ti rupa na. Bakit man wano saan, kikilan na. Ay, nagalasmutin nga ugali na. Talaga saan na makaulit tayo dyan babae. Wana na, tapno makarit namot basit itibain. No agkikil tumanan, ibagayo nga awan tapno mapabainan. Kayo magayam ti masabat ko, nana. Ha? Kwa. Awan mailibrek kan, awan maipakan ko kan kamayang. Anya? Ununaan ka ang tamo kung ti ugaling. Ninanamot, imbes nga ibuelok pa'y lang, inunaan na mo't. Amo mayang, saan mo't adakas ti agkikil ka? Ngam no pinagbigyan da kay tinaminsan, ay kat usto kumamot na? Ninanamot. Imbis kiti asyak ti ilibre ngam, si kamot tim, ala, saan man lang. Saan na talaga? Manggad ka nga may, tapno saan lang aray ta, libre ti amom, ay salbag ka.
kumare ta rupam. Ay na, awan di may libre kan kamayang. Anya, ay unay kamutan, kumare. Apay ngay akas tamutan ti panagsasaom kanya. Ho! Anya ba'y kumati mayamanan dito ay? No saan nga kikil? Dahil tala ti paglaingam. Nagpuskol matanay ta rupam. Di ka pa amo agbain mat. Anya, Awan di makikil mo kanya. Saan mat ka tatagis kikil? Ngam no pinagbigyan da ka ni tinaminsan, gusto kumamatan. Ngam si ka ngamin, di kayat mo kat kanayon. Di ka lang mabain. ha? Awan makikil mo kanya. Iso abang nga asim ta pumanaw kan. Anya, Jack labag tatakunan ti kumari agaskan ka. Pulos at di ka makarik na itibain. Ha, manggit ka ngamin Tapno saan nga amin na kanam kat agtao di kikil. Anya lagi tinaya, ha? nagsakit at talaga ti panagsasauna day di abakla. Ti kunamgit de, nasa ertirik nam, gaputan na paisuan ka iti imbagana. Anya, Gusto mo ngamin ni bakla. No pinagbigyan da ka iti naminsan akikil mo, gusto ko mamatan na. Sika ngamin, ti kayat mo kanayon. ha? Agnignegosyo di tao, tapno adda ipakan na iti pamilya na. Ngimsi ka, ti kayat mo kit na namaya pa nagkikil. Awan talaga masurundaking ka. Ala huston. Oh, makita mo ditang aramid mo. Di mo kaya tadenggan ti bagbagak, gaputan mapaypaysuan ka. Anya lakit dinaya. Maridel niya. Ay, awan makikil mo kanya. Si kakit dimut. Sa anak mo't nga imay tapno agkikil. Una yun. Kato agrupo pa kamot ngamin amang ngikil. Awan makikil mo kanya kunak tumad. Ay, salbag kiday. Anya, Sobra kamot. Nairwam kan iti kastang aramid mo. Agorder ka iti makan. Wano mainom kalpasan na. Ibagam akikil mo. Saan mo abayadan? Nagalas at talaga ti ugalim. Agkumari tapaymot. ala, pasensya ka kuman, mare. Ikarik ka di. Asaanan maulit day jay. Nasaya at ano kasta tanay. Adon ti gimurakan ka. Gapo iti kastang ugalim. Awan pa yan ti mayat. Makisaritakan ka. Isu nga agbalbaliw ka kumamatan, mare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Dilben, anak ko, matayaksan. Anyakat ni nanang ganaya. Saan ka pa yamatay? Ay, mariknak nga rudan na matayakaon. Ipospon mo pa lang ti panakatay mo, ta mapanak agpalingkay. Anya ti kayat mo agatanga kasi daam. Mapan ka makitsinda. Iso nga ro dadamdamagak no niya ti kayat mo asidaan. Diyay ko makarne ti baka, anak ko. Karne pa lang ti kayat mo, kat marigatan ka lang arudan nga ngalngal. Kat ang remay. Mapanak manin mangayon di tapantay. Ay, anusam ka din. Tadandani akon matay. Ala, inakarudan. Niblip-lipatan dya basket. Nakasabit di ta kusina. Awan pa'y gumatang kadagiti lakok, may. Nagtumal nga ron ita, mare. Ay, awan pa'y buena mano. Imbag akan ka, tawan anak mo abibiyagam. Siyak nga'y, problema manan ti balaw na nagiti anak ko amapan ag-eskwela inton bigat. Sagmamano na iti lakong nga bukadaw.
50 ti may sa kilo, manong. Naatapay mo. Pinagnina. Ay, unay meten, di met pidil-pidilin, tamalulaw, awan ton ti gumatang. Rik-rik na nga road no na loom. Naluom daytan, mabalinon akanan. Nagnina mo. Na, ay, anyamat dayto yan nga aggatang. Kalpasan na pinidil-pidil na, pimanaw. Ay, saan kan nga agsubsublay? Makamalas ka mat. Ay na, orela timmalyaw, idinangag na timbagam. Ay, makaparurod. Nalulon dagito'y lakok nga abukado. Saan dan agatangan? Dilpen, naluto ka din, jay si Daan. Saan pa'y nanang? Dandanin. Ay, nagbayag matan na maangar. Mabisina kaon. Mangan ka pa'y lang, di ta ginatang kong abukado. Anya, mat na ito'y ginatang mo nga abokado. Ay, apay ayan nanang. Inigas mat. Kita amaw. Ay, wine. Nagmayat girwar na. Inigas mo't gayam ti unag na. Ay, dim amaw ti agpalingkay. No napigsaak pa ikuma. Siya ko ti agpalingkay. Ijayak lako man imo nang aglaklakaw agimatang. Mayat siguro gilako ng abukado. Agawitan, Mare. Awag mo lang gumatangan. Ay, anya pa'y ngay. Mabanog talang agtugtugaw dito nga wam gumatang. Ilakutan to man na ton bigat. Hey, malas mat dadya lalaki nga imay nang pidil-pidil ka na gito'y lakok nga abukado. Apay mo tanak ko nam dayta. Pulos mat nga wan imay gimatang. Ay, agsublin to lang dadya lalaki. Jak ipalubos asagidan na dagiti lakok. Sika talaga, Marta. Mairupaam nga rod. May rupa tadakkel ti siding na timid na. Nasaya at ano mairupaam? No saan ko maatim malyaw, jak ko mamay rupaan. Hindi nasaya at nga rod atim malyaw. Wala, tanangag na gayam timbaga. Dilpen! Apay ayan nanang. Nga tirabi mangririing ka. Ay, matayak san, Dilpen. Matay ka manan. Namin anon nga imbagam dayta. Bariknak nga urayan nak ni tatang mo ijay langit. Mabisin ka lang manan. Kastamot no mabisin ka. Aya. Anya ti kayat mo aya? Ay, jay karne ti baka. Naanger ngatan. Kuna ket mabisin ka manan. Ala, mabit lang tayo nakitaan no naangeran. Kayat ko ti agdigaw, baraw. Naibus mo madati sa nga malukong adigo nanang. Naimas gayam jay digo ti karnit baka. Pimigsakan. Makapapigsa day ta digo. Anya ti panagrik na ngay? Naawan metan jay panagrik nak amat matayak. Kunak ngarod ken kaabisin mo la dayta. Dilpen. Bakit akon? Kaano kaaya ang mga asawa? Dahil tamanan ti damdamagam. Kayat ko pa'y makita dya asawa, sakbay matayak. Awan nga ron ti makita ka babae, mabalin kong asawaan. Napili kan samot nga main. Tilay bagbagayo manan. No matayak nga awan pa'y asawam. Asino nga iti kadwam dito'y balay? Ang laklakay kalataka na nakasta.
Saan mo tan aprutas day talakong, Mari Marta? Ay, natengmet ita. Naperdi nga min dagiti lakok a prutas. Ay, nagsayangan. Nang runa aja abokado a pinidil-pidil day ja alalaki idi na minsan. Nalungtot da sika. Narigat gayam no mapidil-pidil iti lalaki ti abukado niya. Malungtot sika. Good one. Bareng malako amin dagitoy lakok a nateng ita. Ne, ada ka dilakom nga utong. Wen, uray nangina, ingkidemak at igimatang, taado ti agdamdamag. Tay kunada nga rudan, naimas tinateng no nangina. Kitisua. Mala, aglako akpay. Ay, ditoy, utong, gumatang kayon. Kapuros da ita, nasamit. Tapno saan ka manin ngagkapsot, mapanak manin agpalingkay. Ay, Wan, tanay, kaslamang mangag ka nga ay ayabanak ni tatang mawi langit. Di mo dangdangganin, ano kasta nanang? Eh, no maminsan nga man, kaslapay payapayan na. Di mo ba't pampansinin, No nga'y kalbitan na kaon, anyagay ti aramidag. Ni inaganaya. Mapasamak ayamot na ita. Sige, inako nagpalingkay. Amaw, tigatangan na si daan. Imbagam mo tayo napakbad ti kayat mau. Pakbat nga ano ti utong ken kamatis na ti kayat kaw. Mari Marta, pangaasim ta di mo ilaklako day ta nabati nga utong alakom tagatangak day ta. Nagbiling agpaiso day ti utong alakok ita. Kunak tumad kan ka, naimas no nangina. Sagmamano rin na utong mau. Sika? Andi asyak. Sika dyan ang pidil-pidil itilakok ng abokado ide. Basol ko day jay. Tanalungtot amin dagiti abokado. Anya ko matibibiyang ka. Day ta utong mo ti damdamagak no sagmamanaw. Saan ko nga ilakokin ka dayta? Naka-reserve ko na, kumare. Wan, dayta tipod now. Naka-reserve. Gatangak mo tan Naka-reserve nga raw. Nagpintas ka pa'y. Di mo kit din kayat nga ilako ka niya. Anya? Nag-cute man na kita dimples mo. Dimples? Nene, awan mo tiyang mukha dimples ko Ay, pimple siguro, ti kahit nasawan. I won gayam. Pimples. Adakyot aya pimples. Cute nga ro, di ti panagkitak. Maibagay, di tarupa. Ne, sa balin samot ang ti mapaspasama ka. Agin inaram kayon samot tan. Ited mo ba namin kanyak jay utawg? Tayso ti kayat ko asidaan ita. Naita na nang. Uray nakangingina, inkarigata ka ginatang parakin ka. Wala, tapno na pigsa aklat ta akanayon. Katwa na, isa kaadwam ti mangan. Kayat ko ti pumigsa, tapno mauray ko pa iti panagkasarmaw. Naita ka man. Awan to pa GF ko, kasarada ko saan. Kitanya ngay ti papananda, no saan akasar. Sige, mapan kun to man sumlian jay aglaklako itinatang kan prutas iji palingkay. Tama ki ammu akman kan kuana. Pasensya kan Diyak mo to nai reserba dya utong nga parakin ka.
Mas daawak man kan ka. Apa nga inlako mi ti dadya lalaki? Wan nga rod. Wapay mat Manulaang mo ti pinaggatang na. Inted mo adagos idimbaga na abagay mo dagita pimples mo. Ano ak nga tangag payso ide? Kat, amangan mat isunti soulmate mo. Jak tupay amam mo tinagan na. Kan sanak mat nga amam mo. Kat barang nagsublimanan kat makiam-am mo kan ka. Dilpen, anak ko. Kaano ka man na mapanmakitsenda? Anya man ti pagatang mo nanang. Makapangpanganak nga ron iti saba. Saba? Anya saba? Diyay naluoma. Diyay mabalin ko maakanan. Inton bigat pala nga mapanak agpalingkay. Ay na. Marigatan ak manen nga umangas. Dahinta ka man ako nakon. Agdrama ka man nanang. Sa balaeng mat, di nakpay may gatangan. Ala na, mapan ako ni gatangan. Daytoy lakatan, 60 ti may sa kilo. Daytoy matlatundan nga ati dog, 50 ti may sa kilo. Ay kat ti dugan at igatangag. Naluom nga tan. Aywan, naluom dayta, uray kitaam, o. Jak kayatin na pidilan. Tamangan no agungat kan tumanan. Basta gatangam lakit di manong... Delpin, tinagan ka. Baro akpay. Ay, martamat tinagan ko. Balasang akpay mat. Nay, nagmayatan. Agpadata single. Ay, wan nga rod. Mabalin ka deti. Mapanagpasari di balayaw inton Rabi Marta. Ay, adalatakin ka Sa dinaw ti balayaw. Ijay tuktok ti bantay. Kabailam ka deti umuli. Ay katwa na. Day talagayam. Parakan ka. Ulyag uray kangatwan abantay. Apay, anya ti tangtangadam, anak ko. Day tangarot bantay. Taapay. At dagayam balasang agnanaud dita. Balasang. Nakaamamwam. At na naamamok a balasang nanang. Nagngatumutan di tayanda. Anusak apasyar nanang. Kayat mo asawan. Mga sawa kan, anak ko. Kaya't mao nanang. Ay, katuan na. Hindi pa'y inuray mo pa'y laan asurok ako arintam. Mala, ingkan umulay di tabantay. Gumatang kayo mo't na itilakok. Labsa-labsan nyo mo't latan. Dumagas kayo, kat gumatang kayo. Gumatang kami man iti sibuyas kan bawang alakom. Marta? Apay nga ita karaan. Kan, adamat ka duwam. Ay, iso ni Dilpen. Malagip mo? Katuan, isunsama din ang pidil-pidil itilakong nga abukado ide. Agkasar kami. Anya? Ay, nang bitmot nan? Saan minapabayagan ta nataengan kami? Iso nga umay kami gumatang iti Ricardo para inton agkasar kami. Talagang agkasar kayon. Nalaing kami namang pidil-pidil ni Dilpen.
Ti kaya't nasawan, nalaing nga agarem. Ay, kat isumat. Anya lakit din, ala. Sige, libre day ta sibuyas kan bawang agatangan nyo kuma. Ay, tamaysa kan to aninang May. Ala, congrats nga rod, iti panagkasaryo. Marta, kan Delpen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.